Hallelujah. Yes, Lord. Daghan salamat, Lord God. Sa panahon, Lord God Jesus, nga maghihatag ka namo karong kagabi, Lord God. Hallelujah. Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa kangit-ngit, kagawasan gikan sa gapos, kagawasan gikan sa karaang kinabuhi. Pinaagi sa imong grasya, pinaagi sa imong, yes Lord, pinaagi sa imong kusog, pinaagi sa imong espiritu. Ako gawas no na musimba, gawas nga mo dayi kanimo, Lord God. Gawas no na mo awit, gawas no na mo singit, og hallelujah, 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 kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa kangit-ngit, kagawasan gikan sa gapos, kagawasan gikan sa karaang kinabuhi. Yes Lord, pinaagi sa imong grasya. Yes Lord, pinaagi sa imong gugma. Hallelujah! Pinaagi sa imong pusod, pinaagi sa imong espiritu. Ako gawas no na musimba, gawas no na mudayi, gawas no na muawit, gawas no na musik. Hallelujah! Yes, Lord. Hallelujah, Lord God. Hallelujah. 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 Pinaagi sa imong grasya. Yes, Lord. Pinaagi sa imong gugma ka namo, Lord God. Hallelujah. Yes, Lord, daghan kay salamat sa kusog nga gihatag ka namo sa imong espiritu. Ako gawas no na musimba, gawas no na mudayi, gawas no na, gawas no na musingit, og hallelujah. Salamat sa iyong pagkamaayo, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord God Jesus. Yes, Lord, padayon ka sa pag-awit dira, sa pagdaig dira sa tumbihing Diyos, mga iso. Yes, Lord. Kapa mo mga kasing-kasing, Lord. Yes, Lord God. Putli o walay. Yes, Lord God. Daw sa masak balawa nga dilim mo lubang katahong palang. Yes, Lord.
bulawan nga dili mo luban katahong palandungon ang gugmang malundaron sa gisimba ko ikaw gihalaran sa kanunay tungod sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma awiton ko dawat ang halat ko puno sa pagdaig. Yes, Lord, awi tungod sa gugma mo. Sa gisimba ko ikaw ihalaran sa kanunay tuyog sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma sa gisimba ko. Yes, Lord, ikaw gina mo pagkasimbahon, Lord. Ikaw ang mong paghahalaran, Lord God. Tuyog sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma awiton ko. Ang huni sa gugma awiton ko. Yes, Lord. Hallelujah, Lord God. Ikaw ang paghahalaran, Lord God, sa kanunay, Lord God Jesus. Daghan kay salamat, Lord, sa pagkamaayo sa mong kinabuhi, Lord God. Na amidri akaron, Lord God, imo dayeg dira kanimo, Lord God Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Impiyuhi ang mga kasing-kasing, Lord. Imo kong giampinga, imo kong gipanalipdan, gihatag kaluwasan, ug gipanalangginan, imo kong gitawag, kinabuhi imong gihatag, bisan sa yes, Lord God. Wa ko nimo gipasagdan kayon sa may nahimo ko ngano mang gipanggam mo bisan sa kapagyasan anak ka kayon sa manang biling ko nganong gihigugma mo Lord God. Yes, Lord. Sa kada ko sa kalibutan, imo kong nakitan, O Diyos, pagkamaayo mo. Imo kong, yes, imo kong gipanalipdan, gihatag kaluwasan, ug gipanalangginan, imo kong gitawag, kinabuhi mong gihatag, bisan sa kapakyasan, wa ko nimo gipasagdan kayon sa may nahimo. Yes, Lord God. Bisan pa, Lord, sa mga kalapasan din na kanimo, Lord God. Dili mi takos, Lord God, pero wa mi nimo gipasagdan, Lord God.
mo ko nganumang. Yes, Lord. Salamat kayo sa pagbangga, Lord God, kanamo. Bisan pa sa mga kapakasyasan, Lord God. Kayon sa manang piling ko, anong gigugma mo sa kada ko sa kalibutan, imo kong nakitaan, o Diyos, pagkamaayo mo sa kada ko sa imo kong nakitaan, o Diyos, pagkamaayo mo. Yes, Lord God, pagkamaayo mo yun, Lord God, sa mga kinabuhi, Lord God. Daghan kay salamat, Lord, sa pagpangga ka na mo, Lord God, nga way puwas, Lord God, Jesus. Daghan kay salamat, Lord. Hallelujah, Lord God Jesus. Palakpakan na ito itong bihing Diyos mga isuon. Magalingkod kita. Bago tama ato sa itong tithes and offering, no, ako magabasa nga makita diri sa Santiago 1 verse 17. Ang tanang maayo og himpit nga mga gasa nagagkan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ug magpakitag landong sa pagkausab. No, ang pulong no naga-remind sa kanato nga tanang butang ug bahandi nga naa diri kanato iya jud sa Ginoo. Makita jud diha ang iyang kamaayo diha kanato. Maong ato kini ibalik diha kaniya. Mao na nga kita paghatag nga kinasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Mao tibay tang amen. Amen. No maigsuon nato andamon nato mga halad no sa malipayon o kinasing-kasing nga paghatag diha kaniya. Amen. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daigon tang Dios mo salikdan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mag-pray una ta. Amahan namo nga langit nun, dalaygon kagayod din taknaa sa kagabihon, dalaygon ka Ginoon hining salapi nga imong nagibalik sa imong mga katawhan diha kanimo agi ug mga pagpasalamat sa imong kaayo diha sa ilahang ug sa matag usa namo ka mga kinabuhi Ginoo. Salamat gayud sa mga panalangin nga imuha gyud nagigubo kanamo. Diin wala gayud ikaw pasagad kanamo. Wala gayud ikaw may talikod kanamo. Hinuon ikaw gyud pakita sa imuhang pabor pinaagi sa nagkanilain na hulmas sa mga panalangin Ginoo. Lord, I pray na padayon nimo nga i-bless kining imong mga katawhan pinaagi sa pagbubo kanila sa nagkanilaing aspeto sa mga panalangin Ginoo. Ang tanan nilang mga paghago, mga paningkamot sa kinabuhi, imo gayud panalanginan. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Maayong gabi sa tanan. Before ta mamati sa pulong sa Ginoo, as usual, ato ta sa atong mga alampuanan, no? So this time, ato ang i-pray ang padayon ta mag-pray sa ministry nato diri sa buluhaton sa Ginoo nga gipiyal sa Ginoo sa toa. So i-pray nato ang kalig-on sa matag usa. Ato gini siya ang iampo kay kining sa panahon karon ang ato agyud na kontra o ang kontra sa mga Kristohanon mao gyud ang mga pagpanglihok sa kalibutan. No, unlike sa unang panahon nga dili kaayo inana ka dautan ang panahon. No, labi na tong wala pa social media sa una. Murag radyo pa gyud to siya. Paminaw kag mga drama, mga action sa radyo. Yang TV sa una, di pa tanan maka-afford og palit. Kanya ang TV sa una kay black and white pa. No?
So, ang mga tao sa una, mga Kristohanon, dili pa makadala og cellphone sa simbahan. Anya, di ba, magda-gradyo pod simbahan. So, mo na nga, ang Kristohanon sa una ug ang Kristohanon karon lahi ra gyud. Kang Kristohanon sa una, pag maadtog simbahan, wala man gyud dala, Bible lang. Bible, ballpen, papel. Pero karon, mas priority pa ang cellphone. Mabilin pa ang Bible, ang mga papel, mga ballpen. Pero ang cellphone, di gina siya makalimtan. Nya mo na siya makababag sa imuha na instead na focus ka sa pag-worship sa Ginoo, magsikag scroll ang cellphone nimo, unya daghang ka makita diha sa imong cellphone na makatandog sa imong unahuna na ang imong maunahunaan inig pauli nimo katong imong nakita sa cellphone instead katong imuhang nadungog na wali tungod kay nag-scroll man ka. So lahi ra gid sa una kay ang diferensya layo ra gid ang diferensya sa una og karon. Muna nga magbantay gid ta, magmainampuon ta diha sa Ginoo nga dili ta maluya kay ang target sa kaaway nga magmaluyahon ang mga Kristohanon pinaagi sa paghatag og lain na kalingawan og lain na makadistract sa iyaha sa pag-alagad sa Ginoo. Kay para dili siya kabunga, dili siya dili siya mag-grow spiritually. So manang i-pray nato ang pagtubo sa matag usa, ang paglig-on sa Ginoo sa matag usa kanato, pagdasig gyud sa pag-alagad sa Ginoo kay lisod kayo ang mag-focus sa pag-alagad sa Ginoo karong mga panahona tungod sa grabe ang makita nato sa palibot, tungod sa grabe nato nga makita na mga makapa-impluwensya kanato sa ato nga palibot. Kay tungod sa kahaytik naman gud sa panahon. And then i-pray nato ang sa ito kadasig sa mga Kristohanon, kalig-on o pagtubo sa matag usa. Then i-pray nato ang desire padayon ta mag-pray sa handom nato na makaambit tag luna diha sa ato ang likod nato. No? Kay pila na ka Thanksgiving diri nga balik-balik kita ganhin ni Pastor Ribaya diri maingon gid siya sa kwa, Pastor, marag kinahanglan na gid ka og kinahanglan na gid mo og dako nga space. Ano ko nga di pa siguro kay di pa man siguro pwede pa. Asa dili kinahanglan na gyud nig mga dako nga space kay ubay-ubay na gid mo diri So even sila nakamatikod sila sa tuwa diri So kumpara sa unang nga panahon, wala man ta nag-ingon nga lahi sa una ug lahi karon. Pero doon na gyud mga kay lahi man gyud na og pamaagi ug pagpanglihok sa Ginoo. So mao na nga ato nga i-pray sa Ginoo kay bisan gani si Pastor William katong nagwali diri ang taga Agusan nag-comment ito sa gipost ako nga katong kanta diri nga reels. Sa Pastor, daghan na gid kayo mo diha murag kinahanglan na gyud og dako nga area nako. Grasya sa Ginoo Pastor, praying palagi ana. So mao na nga kung kabubuton sa Ginoo nga tagaan tag dugang space dira ato ang ikalipay na siya. Pero kung unsa man kabubuton sa Ginoo, dito na punta magsunod kay wala may lain nga ato ang tumong kundili para magid sa Ginoo tanan. Wala may ato niini kundili iya man ni sa Ginoo tanan. Ang dungog walay bisan usa ka nato na makaangkon og dungog kundili ang Ginoo ra gid kay iyaha man tanan. Wala may ato. Kay igo ra man ta ga pamuhat ug igo ra man ta ga pangalagad sa Ginoo which is mao gid ni kabubuton sa Ginoo. So ato nang i-pray sa Ginoo anang ato ang gitinguha dia nga space. O padayon pud ta mag-pray sa ato ang desire na extend ta og ministry sa gawas like sa kinapangandoy nato na makahimo ta og feeding ministry. Manang i-pray nato na og uban pud sa inyo nga suporta kun sa ako nagikaingon kung naamoy mga connection nga diin pwede nimo mahangyo nga magpahigayo og feeding ministry. Wala man sila gasto kay gasto man sa church. Ang importante lang is ilahang participation ingon nga mahimong venue sa ipahigayon unya nga feeding ministry. So mo na
kinahanglan gyud ang suporta ninyo, kinahanglan gyud ang suporta sa matag usa para mag-prosper ni siya. Although taga-kabayan man kasagaran diri pero di man gyud alangan pa yung mga parente ug mga higala na sa kabayan tanan na siguro may mga parente or mga amigo nga wala sa kabayan. So kung kaya nimo ma-approach, ayaw ka balaka kung unsa kadaghan sila, ang importante na ay masugdan nga ministry. Wala man ta nangita og isa ka gatos ka bata. Atong gipangita na kana makasugod og ministry kay duha man ang target ana. Although feeding ministry siya, pero duha ato ang target, mga bata and then ang mga adult anang lugara. Kay di man gyud malikayan, inana man gud na siya. Kung magpa-feeding ministry ka, magpa-feeding ka sa mga bata ug magtudlo ka sa mga bata, di man gyud malikayan nga muduol ng ginikanan. Kay makiusisira. Makisusi ba? Launsa man na diha. So mo na, that's the time na ang atong mga magtutudlo, makatudlo o makashare sa mga adult. No, so para mahitabuan na, while ga tudlo sa mga bata, napoy session para sa mga parent. Maragana ang mahitabo. Para ang mga parent pod ma-sharean pod sa word sa Ginoo. No, kay isa man gid sa gisugo sa Ginoo sa tua nga manglakaw, magwali sa pulong sa Ginoo ngadto sa tanan ng mga dapit. So apil na ang atong community, apil na ang laing barangay, laing dapit. Ingon pa yung Bible, tibok kalibutan. Yan, di man nato na makaya tibok kalibutan. Wagay nato na tuyok pa ang duol sa tua, samot ng tibok kalibutan. Di gid nato maabot. Panagay naabot natong laing lugar, nga duol ra sa ato. So ang importante, makasugod o makahimo. Kaya diha man napadulong tanan. Kaya kung dako ang ministry, mukatag na sa gawas, ang Ginoo na may bahala ana mo lihok, base day kanang uban diha maluwas. Nya naa sila kay gayonan maka-abroad. Nya ang ilahang kaluwasan ug ang ilahang lalom nga nahibaluan sa pulong sa Ginoo, ilang i-share dito sa lugar kung asa sila maka-abroad. O di kabahin sila sa mao nga kalihukan nga mao ang pagwali sa tibuok kalibutan kay kini mga Kristohanon na isog na muwali sa pulong sa Ginoo maka-abroad nya dito sa laing nasod maka-share sa word sa Ginoo. So at least naagi apoy mga tao nga gamiton sa Ginoo, no? Naagi tao nga gamiton ng Ginoo. Dili man ko, maybe dili ka, pero kung ikmong gamiton ang imuhang kaluwasan para ipaambit ngadto sa uban, posible kadto siya. Kung maluwas to ug makaila sa Ginoo niya, may kahigayunan nga siya makalakaw, makaadtog laing lugar ug siya maka-share, maka-start dito O di dako na kay na siya nga panalangin ug dako na kay na siya nga kahimuan. Kahinumdum mo ni kung wala ko ba sayop si Billy Graham. Kaya si Billy Graham, kung wala ko nasayop anak niya, nakuha lang na siya sa Bible study. Nato'y sikat nga, si Spurgeon ba nang tawag anak niya? Na under siya anak, nag-Bible study. Ginbite lang na siya. Nasa'y naitabo ni Billy Graham. Gikan sa, nag-join lang sa usa ka cell group. Nahimo siyang evangelist o pinaka-known nga evangelist sa tibok kalibutan. Antod nga namatay siya. O pila ka mga kalag ang nasangyawan o naluwas. Katunang kaingon ako nga sa South Korea, usa ka krusada niya, mukabat sa 1 million kapin ang mga tao nga mitambong ug naminaw sa iyang wali. So kuyaw gito siya muwali kay evangelist gito siya. So una nga may mga tao na dili man tingali ikaw gamiton nga makaadto sa laing lugar. Pero kung ang imong fruit nimo, katong bunga nimo, pwede tong gamiton sa Ginoo nga makahimo og dako kayo nga buluhaton para sa Ginoo. So atong i-pray sa Ginoo na tulo kining diri sa church, sa sulod, sa ito, spiritual growth, kadasig, kalig-on sa matag usa, and then ang luti dia sa kilid atong i-pray sa Ginoo niya og ang feeding ministry. So, mo na atong i-pray sa Ginoo, ato ang andamon atong kasing-kasing og kinabuhi sa pag-ampo diha sa Ginoo. Let us bow down our heads and let us pray.
Lord, salamat kayo sa imuhang o salamat sa kahigayunan na kami Ginoo makaduol nga kanimo. Nadungog nimo amo ang mga giampo Ginoo, amo agid ning desire na ug tinguha gid namo nga imo haming tubagon Ginoo labi na sa amo ang tinguha na makabaton mig dugang space Ginoo pinaagi sa pag-angkon og luna diha sa likod ug bisan na Ginoo sa feeding ministry nga among gitinguha Ginoo na masugdan namo Ginoo. I pray Lord na ikaw gid magatabang ka namo, maga-plaster, magagamit sa mga connection sa imong mga katawhan. Ingon man sa amo adto sa church, sa sulod sa church Ginoo na ikaw gid magalihok sa matag usa. Dili gid Ginoo maganoy sa kalibutan, di gid ma-distract Ginoo. And wala gyud nga mahimo gid na mapinadayonon uban sa kadasig ug kalig-on ang matag usa diha sa pag-alagad kanimo. Salamat gid sa imong pagpamati ug salamat usab sa imong pagtubag Ginoo. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Okay. Mas na ako mayang gabi sa tanan. Kita sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ang atong mensahe karon na taknaa continuation kini sa ang mensahe last Sunday nga nagahisgot ta may tungod sa New Year, same God. Bag-ong tuig, pero mao lang gyapon ang Ginoo. Siya lang gyapon. Ang patukuranan sa atong mensahe makita sa libro sa Hebrehanon kapitulo 13 versikulo 8, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, si Kristo mao sa gihapon, kagahapon, karon og hangtod sa kahangturan. Let us pray. Amahan namo nga langitnon, salamat gayud sa imong pulong na nabasa. Ikaw magapanalangin niini samtang kami magahisgot nining imong pulong Ginoo. I pray for wisdom na makasabot ang matag usa Ginoo. Ilabi na kanako na magabatbat niini nga makahimo gyud ko Ginoo sa pag-interpret Ginoo sa mga kahulugan ug sa mga gusto nimo nga ipaabot sa imong mga katawhan Ginoo. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Wala na. Sa ako nang gikaingon, matag New Year, naghatag kini og excitement sa matag usa. But the same time, naghatag usab kini og kahadlok tungod kay wala may masayod sa tua kung unsay nagpaabot ngadto sa unahan. Unsay nagpaabot sa sunod na bulan. So may mga posibilidad na mubati ta og kahadlok. Ang excitement nato ang bation, ma-excite ta labi na kung hapit ng bagong tuig kay tungod sa siguro isa sa mga reason ngano excited ta pag New Year kay so ba sa mga estudyante mayroon sila hapit na gyud ang closing na hapit na ang unsa pa na ang summer makapahulay na. And then ang uban pod pag sugat sa New Year, ang uban kay happy kay bago pa man nakadawat og 13 month. Unya bago og mga gamit kay kuan man, sale man kay December. Bago gamit, bago og sanina, bago og sapatos, bago og pantalon, ang uban bago og cellphone. So medyo excited gud sila sa New Year. Pero, sa laing bahin, may kahadlok usab. Labi na kung inutang tong gipalit, murag ting paningil na hapit na pod. Ting bayad. So, murag, enjoy karon, problema later. Kay problema usa na po ibayad, kay inutang man tong gipalit sa mga bag-ong napalit. So, usab pod, ang isa pa sa mga kahadlukan is kining mga posibilidad na may tabo. Labi na karon nga nanapoy gibalita nga naay virus dito sa India. Gani ang pipila ka mga country sa Asia, ang China, ang Taiwan, kung wala ko ba sa'yo, uban pa ng mga Asian country, nangandam na sila. Apil na ang India.
Kay ang India country nga diin nagsugod ang virus nga gikan sa kabog. Kailan mo kabog? Kwaknit ba? No? Nga naman po guna sila nga. Mangaon man guna ng mga inana, ng mga pagkaon masugod ng inana, manang magka-virus. Nya, gikabalakan nila kay ang mao nga virus, pero merong igo sa ilaha, murag hayop to hayop. Pero later on, naitaw na igo, mutakod na siya ngadto sa tao usab. Sama na ang dagan karon o siguro nanay mga country sa ubang dapit nga ubang nasod nga diin nag-stricto na sila sa mga turista ilabi na gikan sa India. So kita din sa Pilipinas wala pa na siya. Pero balon ka nga ang Pilipinas dito naman na mulihok kung nakasulod na. Mingon na mag-close ta pero wala na nakasulod. Kaya mingon siya, nanatay record. Nanay nagpositibo diri O dito para sila mag-stricto nga bawalan pasulod sa India pero wala na. Tagbaw na po sila subay-subay kinsa tong mga tao nga kahabilo atong tawhana, kasi paryente adto, kasi ka istorya dito sa airport pag naog. Mo na nang mahitabo nga mukatag lang gyapon. So may mga worries nga mga inaana, may mga kahadlok na may mga inaana nga mahitabo this year. O guban pa ng mga panghitabo nga ang Ginoo ra gid nasayod. Although si kailan siguro mo kato si Baldwin ba itawag ato niya? Babwin? Tung hilig managna ba? Balwin? Basta kay kisa man ang tawabayan na babae mas gusto siya, di ba? Nga hilig mag-predict, hilig managna. No? May mga panagna siya karon tuiga. Pero may tabo man na o dili, ang Ginoo ra gid ang bugtong nasayod sa tanan. Sa Ginoo gid ta mosalig kay ang Ginoo ra man pud nasayod sa atong kinabuhi kun sa gyudangatan. So maabot na mga adlaw. Pero mao ni ang mga hinumduman nato nga bisag unsa pa man mahitabo ingon ang pulong sa Ginoo ang Dios kaniadto kagahapon karon mao sa gihapon. So walay kausaban ang atong Ginoo. Walay kausaban ug walay kabag-uhan nga imong makita diha sa iyaha kundili kun unsa siya kaniadto, unsa siya sa imong kinabuhi niaging tuig, mao siya gyapon karong tuiga o sa maabot pa na mga adlaw sa imong kinabuhi. Now, ikaw upat, the same God in His presence. So, sama lang gyapon ang Ginoo. Ang presensya sa Ginoo, walay kausaban in Matthew chapter 28, verse 20. At tanahon, Matthew 28. Matthew 28:20 nag-ingon nga magtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako mag-uban kaninyo tunay ngadto sa katapusan sa kapanahunan. So walay kausaban ang presensya sa Ginoo. Kanunay siyang mag-uban. Dili siya mubiya, mutalikod kanimo. Munay gingon sa Hebrews 13:5 nga I will never leave you nor forsake you. So naa lang gyapon ang presensya sa Ginoo. Bisag unsa pay mahitabo. Mahanaw man ang kalibutan. Unsa man mahitabo sa imong makinabuhi, unsa may dangatan nimo, naa ang Ginoo. Magpakita siya sa iyahang presensya. Matud pa Joshua chapter 1 verse 5, walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moises og dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. Klaro kaayo nga nagsulti ang pulong sa Ginoo nga wala gayoy makabuntog kanimo. Sumuna akong gingon, bisag unsay mahitabo. Bisag unsay mahitabo sa maabot na bulan o karong tuiga, walay makabuntog nimo, walay makapasipala kanimo, walay makahimo og dautan kanimo tungod kay naa ang Ginoo. Walay gingon niya nga mag-uban ako kanimo sama sa iyang pag-uban kang Moises. Og dili ko giyud ikaw pakyason og biyaan. Mao nay pasalig sa Ginoo, and remember, ato ang gisulti last Sunday nga kung ang Ginoo magsaad, iya ginang tumanon, ug dili gina niya pakyason.
Mapakyas man ang tao, pero ang Dios dili gayud mapakyas. Now God does not abandon His people. Bisag unsa pay mahitabo, dili gid niya biyaan o talikdan ang iyang katawhan. Mao na ang isa sa mga kinaiya sa Ginoo. Kita, dali ra sa tao ang maka-decide na mutalikod, labi na kung makasinati og kalisod, labi na og may problema. Ha? Dali ra kaayo mo decide nga mubiya, mutalikod, pero ang Ginoo dili sa inaana nga basta-basta kaniya biyaan. Mahimo bang hilom ang Ginoo tingali sa imong kinabuhi, pero dibot pasabot nga gibiyaan kaniya. Bisag unsa pa nimo kabuluyagon, bisag unsa pa nimo kabadlungon, dili ka i-abandon sa Ginoo tungod sa iyahang pagka Dios. Inana ka graceful ang Ginoo. Bisan pagtuod og nilayas na ka palayo sa Ginoo, nibiya na ka palayo sa Ginoo, but still ang Ginoo gahulat sa imuha, gapaabot sa imuha. Tungod kay mao na ang iyahang karakter. Di siya kabalo mo abandon bisag gibiyaan pa nimo siya. Bisag bitalikod ka na siya sa iya, dili ka niya biyaan. The same God who walked with you last year walks with you karon na tuig niining 2026. Kung giyon sa kapag-atiman sa Ginoo ni aging tuig, sama gihapon ang iyang pagabuhaton kanimo karong tuiga. Atimanon og ubanan ug bantayan kaniya. Kung giyon sa kanya pag-atiman ni atong panahon sa pandemic, kung maabot man ang mao nga gikahadlukan diri sa nasod Pilipinas, kung giunsa kaniya sa pagprotekta ni aging nga pandemic, sama gihapon ni ana ang pagahimuon sa Ginoo. Dili kaniya biyaan og talikdan. Dili kaniya papasmuhan, kundili iyaha kagihapon na ubanan og panalanginan. Tan-awa ang bata. Ang bata, kinaiya sa bata na mahadlok gid siya og ngit-ngit. Bisag kinsang bataa, no? Kamo sa bata pa mo murag inana gyud. Murag tanan man siguro bata mahadlok og ngit-ngit. Kay kini nga ako mga bata, akong ginaobserbahan pag ngit-ngit niya, biyaan ako maghilak-hilak, mudagan. O kaha manawag. Tungod kay kinaiya gid nila, mahadlok sila og ngit-ngit. Pero kung naa ang parent ana, dili na sila mahadlok. Inana gyapon ang Ginoo. Panahon sa darkness sa ato ang kinabuhi, dili ta biyaan sa Ginoo. Ug dili ta dapat mahadlok because God is with us. Sa panahon sa atong darkness, sa atong kinabuhi, unsa man din ang mga darkness, mga problema, balatian, mga kahadlukan na mga panghitabo, God is with us, manang dapat dili ta mahadlok. Kay dili man ta biyaan sa Ginoo, ubanan man ta niya. Ang bata, mahimong isog siya, bisan naa sa kangitngit, kay nasayod siya, nga kuyog siya sa iyang inahan o sa iyang amahan. Dapat inana ta. Dili ta dapat mahadlok kay ang Dios nga atong Dios uban man kanato. Do not face the new year alone. Ayaw atubanga ang tuig nga nag-inusara. Naaman ang Ginoo. Kung naa kay mga gikadlukan, ayaw suluha kundili ubana ang Ginoo sa imuhang pagsugod sa bag-ong tuig and seek God daily through prayer and His Word. Mao gini ang kasagara, mao gini ang nunay na kong reminder sa tua. Pag-ampo o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay grabe og benepisyo kung ikaw mainampuon o kung ikaw kanang rooted sa pulong sa Ginoo. Dili ka gayod mahadlok tungod kay nasayran nimo kung unsa ang pulong sa Ginoo ug nasayod ka na ang Ginoo uban kanimo tungod kay kanunay kang nagaampo kaniya. Ang tao nga mubati og kahadlok ug madaog sa kahadlok mao kini mga tao nga wala gyud na root o dili gyud rooted diha sa pulong sa Ginoo ug diha sa pag-ampo sa Ginoo. Mao nang mahadlok gyud ka. Ika-5 o katapusan, the same God requires the same faith and obedience. Kung sa tong imong Dios nga gialagaran niaging tuig, mao gihapon ang klase nga Dios karon. Ug ang gi-require ana diha kanimo sama gihapon ang imong pagtuo ug ang imong pagtuman. So gina-require kita sa Ginoo na mahimo kitang faithful sa Ginoo
o lig-unon nato atong pagtuo sa Ginoo, and the same time magmatinumanon kita nga na kaniya. In Hebrews 11:6, unsay gingon? Hebrews 11:6, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. So unsa daw? Walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Usa kini ka hagit kanato na ato ang lig-unon atong pagtuo diha sa Ginoo, atong pahugtan ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Kay sa diha nga huyang ang imong pagtuo, sa diha nga kauang ang imong pagtuo diha sa Ginoo, dali ra kaayo mubanos ang kahadlok ug kalisang. Ha? Mao bitaw nang katong kana bitong inigbalita nga uy mag-lockdown. Mailhan nimo ang mga tawo nga may mga kahadlok. Ano man? Grabe ang looting mahitabo. Kay pagtuo nila nga mahutdan sila. Panic buying, di ba? Panic buying, looting, ang uban kay di na mamayad. Labi na kanang nana sa kanang rush hour na gyud. Uy mag-lock, kalit og declare ang gobyerno, lockdown karong alas 6 sa gabi eh. Nya nakabalita ka kay alas 5 na. Wa na. Murag kag mabuang siguro. Pero isa na sa katimaan nga huyang ang imong pagtuo sa Ginoo. Mo nang dali ra kaayo nakasulod ang kahadlok. Pagbalita sa Amerika nga doon na sila storm dito katong snowstorm nila. Doon ay mga panic buying dito may mga looting nga nagapanghitabo. Panic buying, looting nga nabitong mangguba nag mga property kay para lang makasulod anang sari-sari store. Di na maagig pultahan kay tungod sa kadaghan sa tao, gubon tong mga glass kay dito na mo diretso iniyahay pasan og bugas. Manay mga looting may tabo. Mo na ang hinungdan pag ang tao kulang og pagtuo sa Ginoo. Mo nang kita lig-uno nato atong pagtuo kay matud pa sa pulong sa Ginoo ulay makapahimot sa Dios kun dili pinagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud nga mutuo nga adunay Dios. Kung muduol ka sa Ginoo, dapat tuuhan nimo nga naa siya. Ang iyang naa siya, powerful siya, kaya niya nga i-provide, kaya niya nga protektahan, panalipdan. So sa diha nga magalawig kita niining tuiga, ato ang pahugtan atong pagtuo diha sa Ginoo. God still calls for faith. Kung unsa ka faithful ni aging tuig, dapat dublihon pag nimo karon. Dapat mas matinumanon pa ka karon. Dapat mas faithful pa ka karon. Kay ang Ginoo nagtawag kanimo nga mahimong faithful kaniya. Another thing, God still calls for obedience. Kung nagmatinumanon ka niaging tuig, mas magmatinumanon ka karon. Kung dili ka 100% matinumanon sa Ginoo last year, dapat ihatag nimo ang 100% karon nga pagtuman sa Ginoo. Gitawag ka sa Ginoo na magmatinumanon sa iya. Meaning musugot sa iyahang mga gusto ipabuhat diha kanimo. Maybe last year na kay mga gibalibaran. Maybe last year na kay mga gibaliwala. Tungod kina kay mas priority sa imong kinabuhi. This year gusto sa Ginoo na ikaw mahimong matinumanon nga na kaniya. Nagtawag nga magmatinumanon diha sa iyahang gusto nga mahitabo diha sa imuhang kinabuhi. Commitment must be renewed. Ang kaminyoon na sila ay ginatawag na mga renewal of vows, no? Labi na panahon sige na. Bronze bitawag na. Di ba lang may bronze na? Wala silver na silver o gold. Na? Ang silver is pila 25 years. Bronze 10 years. Bronze. Di ba? Di mga renewal of vows. Silver is 25 or 30 years. 25. Kanya ang gold kay 50. May mga renewal of vows na ginahimo ana pero ang uban wala renew. Wala renew ang uban. No kay nawa naman tong spark. Pero ang uban katong naga-value gyud og maayo sa ilahang mga pasalig sa usag-usa,
gina-renew nila na abot sa mga ilang mga wedding anniversary, especially during sa ilang silver wedding anniversary and gold wedding anniversary. I-renew nila na ilang bawas pakasal sa lag-usab. Dili pakasal nga mag-ilis sa pud og marriage contract, no? Kasal sila gihapon sa pastor or sa pare nga pinaagi lang sa pag-renew sa ilang mga saad sa usag-usa kaniadtong panahon. Dihabot sa Ginoo, dapat may renewal of commitment. Ha? Kung nag-commit ka last year, renew ka na nga commitment. Na kung nagpamuhat ka para sa Ginoo last year, i-renew ka na nga commitment na mamuhat gyapon ka sa Ginoo karon tuiga. Kay kung dili ka kay pangit pamalandungon nga namuhat ka last year na karon tuiga wa na ka namuhat. No? Asa imong faith? Asa imong obedience? Nga ang Ginoo nagtawag kanimo nga mahimong faithful sa iya, matinuohon kaniya. Unya magmatinumanon sa iya mga sugod diha kanimo. Nya wala kay commitment sa iya. Ang tao nga walay commitment, ano lang na siya? Kanang siya lay magbuot. Manay pasabot ana. Kung wala kay commitment sa Ginoo, kung wala kay saad sa Ginoo, ikaw ray magbuot. Depende sa imo. Mana buot pasabot, kung mingon tag depende sa imo, kung nakay kahigayunan, buhaton. Kung wala kay kahigayunan, di nako buhaton. Kung busy, di ko mo buhat kay busy. Pero kung may commitment ka, busy or may lain ka na mga trabahoon, priority gyud nimo ang imong commitment sa Ginoo. Ug dili ka basta-basta mo abandon na sa buluhaton. Kay nag-commit man ka ana. Sa kaminyoon bitaw, pag maghatag ka sa imong commitment during sa mga saaray ninyo sa usa commitment man na siya. Bisag unsay mahitabo, hinumduman gito nimo imong mga saad. Kay saad to siya. O kadto nga saad, dili to dapat siya nga baliwalaon, kun dili imuha kadtong tumanon. Naman tingali time nga lisod kaayo. Pero bisan lisod, naman siguro time nga murag kanang hagiton sa panahon o sa mga panghitabo. Pero kinahanglan nimong barugan ang imong commitment, ang imong gisaad sa imong asawa o sa imong bana nimo. Bisag hagiton pa sa panahon o sa mga sirkumstansya ang inyong kaminyoon. The same po na sa Ginoo. Pag manaad ka sa Ginoo, pasabot ana, kinahanglan nimong tumanon. Bisag unsa pay mahitabo. Hagiton man sa panahon ang imong commitment. Hagiton man sa financial problem ang imong commitment. Kinahanglan nakastick ka anang imong commitment nga mao ang mo buhat sa mga buluhaton na pabuhat sa Ginoo sa imo. Decide to follow Christ daily. Dapat desisyonan nato na, desisyonan nimo nga musunod sa Ginoo adlaw-adlaw. Di lang panahon sa Domingo, di lang panahon sa prayer meeting, di lang panahon sa mga big events sa simbahan, kun daily sa imong kinabuhi. Kay kung Kristohanon lang kag Sunday, Kristohano lang kag prayer meeting, unsay klase nga Kristohanon ka? Kung inana lang imuhang kinabuhi, Kristohanon panahon Domingo, Kristohanon panahon prayer meeting, Kristohanon panahon sa may mga events sa church. Ang gusto sa Ginoo, you follow Him daily. Adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, whether naa ka sa church, whether naa ka dito sa trabahuan, whether naa ka sa eskwelahan, whether naa ka sa imong balay, naa ka sa imong mga barkada, naa ka sa imong mga silingan, you follow Jesus Christ. Para makita ang imong pagkakristohanon. Ha? Kay biblical man na siya, nga pasigaa ang imong suga. Walay magsindi og suga, nga iyang taguan ilalom sa gantangan, kundi iya kining ibutang sa tungtunganan, aron daghan na mahayagan. So ang imong suga, pasigaa, daily, di lang panahon sa Domingo, prayer meeting, or may mga uban pa na mga aktibidades sa simbahan, kundi daily sa imong life, adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, magsiga ang imong suga. Kay ingon ni Jesus Christ, kung ang asin, kawad-an og parat, wala na'y kapuslanan. Tamak-tamakan na lang siya. So dapat dili ta mahimong walay kapuslanan. Dapat gasika atong suga, dapat dunay lasa ang atong kinabuhi ingon ng mga Kristohanon. Kay kun ang mga Kristohanon, okay, ang life sa Kristohanon, sa dihang nga nag-decide kang mo-follow ka kay Jesus Christ, nya nahibalaan sa mga silingan ng mga dili Kristohanon, ang tan-aw nila sa imo,
lahi ka sa ilaha. Walay mga non-believers na mag-expect sa imuha na ang imong life pareha sa ila. Ang ilang expectation taas kaayo. Sa diha nga, mahibaluan nila nga ikaw Kristohanon, ikaw kay born again Christian na, ang ilang pagtuo sa imuha nga lahi na ang imong kinabuhi. Mao na ang gusto sa Ginoo nga imong pamatud-an nga lahi na ang imong kinabuhi. Mao nang dapat musiga ang imong suga. Mahimong hayag ka sa ngit-ngit nga kalibutan. Ha? Mahimong hayag ka sa ngit-ngit nga kalibutan. Kining mga dili Kristohanon mao ni ang ngit-ngit nga kalibutan ug nagkinahanglan sila kahayag. Ug ikaw dapat ang isa sa suga nga mudan-ag sa ilaha aron kining mga tawhana makakita og kahayag. Kay kun palong ang imong suga, na unsaon nila pagkakita og kahayag? Ha? Unsaon nila pagkakita og kahayag? Mao nang ayaw katingala kung naay manaway nimo. Ayaw katingala kung naay matingala sa imong kinabuhi, kung nganong daot ang imong kinabuhi. Kay dili na mao ang ilang expectation sa imo. Ang ilang expectation sa imo taas kaayo. Nga layo ang imong kinabuhi aning mga tawhana, lahira ang imong kinabuhi aning mga tawhana. Pero kung pareha ra mo kinabuhi, matingala kina sila. Og mahimo gyud nakapandulan ang atong kinabuhi. Mao nang decide to follow Christ daily sa imong kinabuhi. Sa kuno gikingon, bisan asa ka man moadto, unsa man imong buhaton, kinsa man imong kauban, decide to follow Jesus adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Surrender your plans to God. Isurrender ang tanan nimong mga plano diha sa Ginoo this year. Unsa man ang mga plano nimo? Unsa man ang mga planos ninyo nga magtiayon? Isurrender gina sa Ginoo. Mas nindot nga tulo mo magplano. Ang third person mao ang Ginoo. Mana kung magistoryahan nimo sa imong asawa o sa imong bana nimo, apili gyud og pag-ampo. Kung naamoy mga plano inani, then post mo kadali. Then, ask the Lord for guidance and for help. Natabangan mo kung sakto ba, tama ba, maayo ba ni siya, o dili ba ni siya maayo. Mo na ipasabot na imuhang i-appeal ang Ginoo diha sa imong mga plano. I-surrender ang imong mga plano diha sa Ginoo. So before ta mo close ato ang message, ang bag-o nga tuig, sa matag bag-ong tuig, nagdala o bag-o na mga hagit. Apan ang Ginoo nga atong Dios sama kaniadto o niaging tuig karon og sa maabot sama gihapon. Ang imong buhaton igsuon og hinumduman sa kanunay na magmatinumanon o magmatinud-anon diha sa Ginoo. Tungod kay if God was faithful before, He will be faithful again diha sa imong kinabuhi. Susulod niining bag-ong tuig nga adunay kumpiyansa diha sa imuhang kaugalingon ug adunay pagsalig diha sa Ginoo. Adto sa ato ang prayer concern. Let us pray sa inyuha diayong kuan. Iampo ninyo ang inyong mga personal na mga alampuanan sa inyong kinabuhi. So kanunay gid nato nga ginaapil ang imuhang mga personal na mga prayer concern tungod kay importante gid ni siya. Nga kamo mismo kabalo mo sangpit sa Ginoo. Labi na diha sa inyong mga angayan nga idangop diha sa Ginoo. Hinumduman nato wala tay mahimo. Kung naamang kay kwarta, dili makahimo ang kwarta sa kaya mahimo sa Ginoo. Muna dangop kita sa Ginoo. Hinumdum ko sa tubag ni Sara Duterte sa giingon ni Ping Lacson nga pinaka-worst daw may tabo sa usa ka tawo, labi na kay bato kay mapriso. Pero ang tubag ni BP Sara, ingon niya, yung dili na mao pinaka-worst nga may tabo sa tao ang mapriso. Ang pinaka-worst na may tabo sa tao, kanang masakit siya, niya mahurot iyang kwarta o gasto sa iyahang
pagpa-hospital. Unya mamatay gihapon siya. So mao na ang iyahang ingon pinaka-worst. Kung mao na siya pinaka-worst, either aning duha, mapriso, mamatay, or mahurot imong kwarta tungod sa balatian, pinaka-worst, kung wala kay salig sa Ginoo. Kung wala kay Ginoo sa imong kinabuhi, kung ma-experience nimo ni, luoy gid kaayo ka. Kay di lang ka mag-suffer diri sa kalibutan, kung dili mag-suffer pud ka human sa imong kamatayon. Manang akong challenge sa inyo ha, i-pray ninyo ang salvation, kaluwasan sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Kay kabalo ka, nga naagyoy mga minahal nimo sa kinabuhi, nga wa pa gid mga lagad sa Ginoo. Kung gusto ka nga sila dili mahiadto sa usa ka mapait na kahimtang sa kalag human sa kamatayon, idangop sila sa Ginoo. Wala may imposible sa Ginoo. Ang kaluwasan para sa tanan. Kay mao ni ang gingon sa pulong sa Ginoo. Na ang kaluwasan para sa tanan na makasasala. And we know, kita ang tanan makasasala. O isa ka nga nakita sa Ginoo nakaambit sa kaluwasan. O the same, gyapon ang imong minas kinabuhi. Gusto na sa Ginoo nga maluwas na sila. So, iampo nimo ang ilahang kaluwasan, kinsa man ni sila, papa, mama, igsuon, mga auntie, uyuan, mga pagumangkon, i-pray nimo sila sa Ginoo na sila mga lagad sa Ginoo. Ikaduha, i-pray ang imuhang mga needs sama sa panalapi, no? Kay isa gid ni siya sa mga challenge sa tuwa ingon ng mga Kristohanon. Ang panalapi gid nato. Pasalamat ko sa Ginoo kay kamo murag nakwartahan naman mo. Ito. Di ba? Makaingon ko na gid mo yung kwarta kay lahi naman gid mo sa unang panahon. No? Bago pa ko dali maglahi naman gyud ang nahitabo sa inyong financial ninyo. So, nagigibuhat ang Ginoo sa inyo ha. And padayon ta mag-pray ana sa Ginoo nakatong mga nga yampo ninyo na ipadayon gihapon nga i-provide sa Ginoo yung panginahanglanon, panalanginan, kanang muhuswag bisan gamay lang gud sa kinabuhi, no? Kanang happy naman ta ana. Happy naman siguro mo ana. Kanang makontento lang bitaw kung unsa ang gihatag sa Ginoo. Naigo siya nga para sa imuhang pagpadayon gyud sa pag-alagad ug pagsuporta sa buluhaton sa Ginoo. So ayan po na siya. And kung dunay mga balatian, i-pray na siya sa Ginoo. Ug uban pa na imuhang mga prayer concern sa imong family nimo, idangop na siya sa Ginoo. So manindog tang tanan. And let us bow down our heads, no? Unya atong iampo sa Ginoo. Dili ta maulaw nga moduol sa Ginoo. Let us pray. Yes, Lord, dalaygon ka Ginoo ni taknaa karon sa kagabihion. Salamat gid Ginoo sa imong pag-uban kanamo sukad kaganina ug hantud karon. Salamat sa imong pulong nga naga-remind kanamo may tungod sa imong pagkawalay, pagkausab nga Ginoo sukad kaniadto karon ug sumaabot Ginoo. Salamat Ginoo sa imong mga pasalig nga ni kanamo Ginoo.
ug salamat sa imong pagpahinumdom kanamo na kami Ginoo magmatinumanon gayud kina kanimo mamuhat para kanimo Ginoo. Lord, nadungog nimo ang mga prayer request sa imong mga katawhan. Wala ko masahid kung unsa ang ilahang nga mga mga personal na mga alampuanan nga na kanimo, mga personal nga gipangayuag tabang nga na kanimo. Pero kung unsa man na Ginoo, akong mga prayer na ikaw magatubag Ginoo ug magatabang Ginoo. Ug sa tanan nilang mga ginaampo, imong tubagon, imo silang tabangan Ginoo nga mahitabo ang tanan according sa ilang mga giampo Ginoo. Bisan na sa among pagpamauli karon, padayon nimo kami nga ubanan ug panalanginan, pinaagis pagpanalipod usab sa mga kinabuhi Ginoo. Og bisan na Ginoo sa pagpangatulog namo karong gabi una, ubanan ug protektahan nimo kami Ginoo og i-bless Ginoo na makasinati kami og lalom og lami nga pahulay karon gabi una Ginoo. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoo Kristo, ang kalinaw ug ang pakig-ambit makig-uban kanato pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. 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 Maayong gabi sa tanan. Dalaygon ang Dios.